I-record na mo. I-record na mo. Ah. Praise God, mayong gabi ka na itong tanan, mga subik na itong mga tigpaminaw sa atong programa sa kahanginan ng kahayagikan sa kamatuoran sa gihapon ining gabi una. Akong igapabot alang kaninyo ang mainiton pagtimbayak na sa tanan na ito nga mga listeners nining atong programa o ining gabi una. Ang akong mga pagampo nga to sa atong nagitong amahan nga kamuma naa sa maayong kahimtang, naa sa maayong panglawas o ang grasya sa Ginoo unta anang maana diha kaninyong tanan. O siyempre maana ako nako o sa tanan nato nga mga nagatanaw nato sa internet maayong pagtanaw kaninyo sa tibuok kalibutan nga nagatanaw karon through internet maayong adlaw o maayong gabi kaninyo, maayong udto din sa Denmark uban sa atong igsuon nga naa dinha yan ang dapita uban sa imong mga kaubanan sa trabaho karon dinha o ang Ginoo manalangin kanimo brother Dundon Mababod o dinha sa Metro Manila brother Ruby Estefa nga kanunay ni naga subaybay sa atong programa o dinha sa may Ulongga po kay Sister Reza Rodriguez uban sa inyong mga kaubanan dinha no, mayong gabi o ilabi na sa United States of America sila si Sister Virgie Gwyn o si Sister Nikki uban sa imong kapika sa kinabuhi no? At ang Sister Virgie o kay Sister TC Austria uban sa inyong tibok ka panimalay ang Ginoo manalangin alang kaninyo o sa kanunay ang among mga pagampo nga ang proteksyon o ang gahom sa Ginoo kanunay maana kaninyo dinha sa Amerika o ilabi na usab sa atong mga kaigsunan nga naa sa Japan no kay Sister Pilar and brother Erning Bitonio ang Ginoo magapanalangin na lang kaninyo o sa kanunay ang grasya o ang gahom sa Ginoo magaproteksyon na lang kaninyo nga naa dinha yan ang dapit ilabi na usab nila ni Sister Yanyan o ni brother Junjun Calamonte o uban pa sa tanan nato nga mga higala o mga kaigsunan dinha sa Japan ang Ginoo manalangin alang kaninyong tanan uban sa mga buluhaton ng dapita o dinhi sa ato ang nasod sa Pilipinas sa siyudad sa Davao ang atong National General Overseer Pastor Jonathan Cubilo. Mayong gabi kanimo pastor uban sa imong tibok nga panimalay ni gabi una sa akong sa kabuk asawa do ako ka mga anak nga nagkaroon sa panimalay. Mayong gabi kaninyo Sister Lani o sa duha nako ka mga anak kang James Bryan o kang Nilan o ni brother Ilyasar mahusay nga naminaw karon uban sa tanan natong mga higala mga silingan yan ang dapita naglanog-lanog ang atong istasyonan sa Muse Radio karon dinha kaya nakatrumpa ta dinha karon no o sa tanan nato nga mga higala dinha sa may barangay Badas o dinhi sa Magsaysay ni brother Ramil Bandayanon no dinha sa Magsaysay mayong gabi kanimo igsuon
O ang Ginoo magapalakaw kanimo, magapatindog kanimo diya sa imong gihigdaan. Ining gabi una mga igsuon mato ta sa mga pagampo, una ta mato sa iyang mga pulong. Labing balaan ug dalaygon namo nga Dios, gamhanan ka ug milagroso ka nga Dios. Daghang salamat sa imong grasya ug daghang salamat sa imong paguban ang kanamo tibok nga adlaw ug tibok namong kinabuhi amo kang gipasalamatan. Ini gabi una amo kang gihimaya ug gidayeg ug among gibayaw imong ngalan. Ginoo sa tanan namo nga mga tigpaminaw ini nga among programa, ang imong panalangin, imong igapanalangin ngadto kanila, imong igahatag ang imong gahum ngadto kanila sa pag-abli sa kasing-kasing hunahuna. Ining gabi una sa paghisgot sa imong mga pulong uban sa kaalam nga imong igahatag kanamo. Hatagi kami nga ang among kaugalingon dili ang mapasidunggan kundi ang imong ngalan ay mapasidunggan dinhi sa matag usa kanamo. Panalangin ug proteksyon ang tanan namo nga mga kaigsuonan ug higala nga naminaw karon ug hinaot o Dios ang imong grasya ug ang imong gahom sa kanunay maanaa ngadto kanila. Sa tanan nga dunay balatian among Ginoong ginaampo sa kanunay, ikaw mo ay magapadayag sa imong gahom ngadto kanila. Magaayo sa tanan nilang balatian, sa tanang pangalan sa balatian kinimuyukbo diya sa imong ngalan in the name of Jesus Christ of the Nazareth, O God. Ginoo ang healing Lord, physical healing imong igahatag ngadto kanila, ilabi na sa anak ni Brother Jujo Absay nining kagabion karon, anak karon sa balay Tambalanan tungod kay duna siya komplikasyon sa iyang dugo. In the name of Jesus, O God, magahindot ta sa lawas sa bata bisan pagino sa dugo sa bata, O Dios. In the name of Jesus Christ, among Ginoong pasalamatan daan ng tubag sa mga pagampo sa tanan namong mga higala, ilabi na ni Brother Ramil karon Ginoo, bless siya o panalangin siya ug ikaw mo magakontrolar ug unsa man nga mga kulang balatian nga na siyang lawas Ginoo. In the name of Jesus Christ of the Nazareth, Lord, imong igahatag ang kayuhan ngadto kaniya. Salamat sa tanan ug dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kaigsunan ug mga higala nato nga mga tigpaminaw sa mubo nato nga nabilin nga mga minuto sa atong pagsibya, ato karong pahimuslan ang pagtuon og pagpakli sa Biblia kay dinhi sumala sa akong gisulti. Ngatong nilabay nga gabi mga kaigsunan nga atong pagwali o ang atong pagsibya dinhi sa kahanginan, midagan na ni og pipila ka mga tuig dinhi sa radyo og nagapasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagahatag kanatong pribilehiyo nga pinaagi dinhi sa kahanginan gikan sa una once a week lang ang ato ang paghisgot apan karon nahimong dili ang atong program mga kaigsunan og kinigrasya og panalangin sa atong labang makagagahom. Nining gabi una atong paghisgutan mga kaigsunan ang naa sa Biblia. Tungod kay dunay magasulting kini kompleto na og kini tumanon tungod kay nakasulat lagi, no? Ang nakasulat mga kaigsunan gikinahanglan sabton kini siya, no? Ang nakasulat mga kaigsunan dili nimo angay bulagon, no? Dili nimo angay nga imong sayon-sayonon kini sa inunato nga atong tumanon pero namali di ay ta sa pagtuman o pagbuhat ini, no? Dunay mga proseso sa Biblia kung atong tun-an mga kaigsunan ng mga pagtulunan sa Biblia, ilabi na mahitungod dining gitawag og Great Commission, no? Great Commission mga igsoon mo ni ang ato ang subject nining kagabihon sa atong pagsibya o pagwali siyang mga pulong. Ang San Mateo kapitulo 28 versikulo 19 mo ni ang Great Commission sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa balaan nga kasulatan. Kini nakauluhan manidaan, nakahiding kanidaan mga kaigsunan sa Matthew chapter 28 verse 16 to 21 mga igsoon, or chapter 20 or verse 20. The Great Commission mga igsoon. Akong basahon dinhi sa 19 mga kaigsoon na nagaingon, therefore go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the
Holy Spirit. Mao ni mga kaigsunan ang unod sa gisulti sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa Great Commission. Nato ang kini mga kaigsunan, dili naman bag-o alang kanato. Dili naman bag-o alang kaninyo sa inyong igdulungog sa paghisgot ni ining mga pagtulunan, higala o mga kaigsunan, ilabi na sa paghisgot ni ining iyang mga pulong ni ining kagabion karon, no? Ato kining paghisgutan mga kaigsunan tungod kay naay nag-text nato nga kini kumpleto na, sumala pa, no? Kumpleto na, naay nag-text nato ng utana ang Matthew chapter 28 verse 19, pastor, kumpleto na dinhi tungod kay kumpleto na niya nga baptize, kumpleto na niya nga bautismo kay naa na dinhi ang pangalan sa anak, no? Jesus Christ na daw dinhi mga kaigsunan. Ato ning sabton ug maayo, no? Dili nato ni mga kaigsunan maingunta nga ay asa may atong tumanon si Kristo wa or ang mga apostoles, unya nakasala daw ang mga apostoles, no? Bisan gani daw si Pedro, no, nga nakasala si Pedro kay bisag gilimod niya ang atong Ginoong Hesukristo. Yatong panahon na wala pa ang balaang espiritu, no? Wala pa'y buhos sa balaang espiritu mga kaigsunan. Mubitaw nga si Jesus mingon nga to kang Pedro nga, Pedro, kung maulian ka na, kung makabalik ka na nato, liguna nga ako mga igsuon. Wala pa'y Holy Spirit ngayon lang nadawat nga itong panahon na mga kaigsunan. Mubitaw na nga ang Biblia atong sabton ug maayo mga kaigsunan, no? Atong sabton kini maayo kay seryoso kining paghisgot nato mahitungod niini, no? Seryoso kining atong pagtuon mga kaigsunan mahitungod nining butanga. Dinhi nato karon may baluan, no? Dinhi nato karon may baluan mga kaigsunan kay ang ato dinhi sa Biblia kung unsay nasulat atong sabton, ha? Kay mo may gisulti sa mga apostoles, kami nagabilin kaninyo sa mabasa ug masabot, no? Sama anang giingon ni Apostol Pablo sa naunang Korinto, no? Kapitulo 8 mga kaigsunan, 8 ba na? Ha? 8 ba na ang pagkasulat din na mga kaigsunan? Kay daghan pong naglibog kani, no? Daghang naglibog nini mga kaigsunan ug ang ilang paghubad niini dunay na hinuoy pag-ila o pagtamod ni ining mga pulong mga kaigsunan. Tanawa ra gud ang Korinto. Tanaw na to mga kaigsunan kay ang Korinto kapitulo tanaw na to dire kay daghan ang mga naglibog ni ini mga kaigsunan, no? Naglibog ni ini kining nahunang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6, no? Nga dinhi ang adunay usa lamang ka Dios. Nagyan ko na adunay usa ka Dios. Ha? Ang amahan nga gigikanan sa tanan nga mga butang o nga alang kang kinsa kita na naglungtad o usa lamang ka Ginoo si Jesucristo. Dinhi gipadaya nga sumala sa interpretasyon sa pipila mga kaigsunan nga ang amahan Dios unya naapoy Ginoo nga si Jesucristo. Kinsa may ngalan sa amahan nga Dios? Kinsa ngalan sa amahan nga Dios? Kay si ang Ginoo dinhi si Ginoong Jesucristo. Ang amahan usa lamang ka Dios. Ang amahan nga ang amahan nga gigikanan sa tanang mga butang og basta daw na dunay og lahi na gyud, no? Gisiparar na gyud kay naa na may og, no? Basta naa na may og siparar na gyud, no? Siparar na gyud mga kaigsunan na pila na kabuok ang imong ilhon na, no? Pila na kabuok mga kaigsunan, pila na kabuok kay ang og lagi, no? Ang og lagi mga kaigsunan karon ang Ginoo si Ginoong Jesucristo. Karon ang amahan, kinsa may ngalan sa amahan? Butang nato ama gihapon. Munang butang ngalan, kinsa ngalan sa imong amahan? Okay, lahi magkang amahan na kinsa ngalan sa imong amahan. Mo ni mga kaigsunan balik tas Great Commission. Karon natong masabtan diri. Atong masabtan mga higala. Niya. Ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Nagpadayag din mga kaigsunan nga ang gisugo din mga apostoles.
Bot nato bay pasabot nga gipaaway nato ang Ginoo ang mga apostoles. Wa nato gipaaway mga kaigsunan. Ang nagpaaway nini kadtong nagasumay-sumay niini sa pagtuman mga kaigsunan. Niya, ang sugo sa Ginoo dili bautismuhan ang tao sa Father, Son, and Holy Ghost. No? Dili bautismuhan ang tao sa Father and Holy Ghost, mga kaigsunan. Ang igabautismo nato sa tao, nining panahon na mga higalaw, mga suki natong mga tigpaminaw, in the name. No? In the name, mga kaigsunan. In the name, no? In the name, na inangutan na dire, ato ning atagay kay gamay na ra ba itong minuto. Ayaw tag ko sa kauras di kay mangutana daw siya. Sa pangutana ni mo, Brad. Asa namang imong pangutana dire? Wala naman ako makita. Ala pangutana lang, nanangin siya, mangutana daw siya. Ala sige pangutana, Brad. Pangutana. Kay atong tubagon pinagi sa Biblia. Bali mga kaigsunan, ang pipila ingon nga kumpleto na ni kay naa na dinhi ang ngalan sa anak. Na mga kaigsunan, ang sugo hinumduman nato unsay kuha ni Christ, baptizing them in the name. Mga kaigsunan, klaro na nga gisulti sa balaan nga kasulatan, in the name. Unsa may i-baptize sa tao? In the name or Father, Son, and Holy Ghost? Ang i-baptize sa tao mga kaigsunan, name. Dili Father, Son, and Holy Ghost. Nga naman mga kaigsunan, kining Father, Son, and Holy Ghost, dili ang mga Protestant churches mga kaigsunan ang gigikanan niini. Sumala sa history. Nga kung gisuon kini, gibalik kini mga kaigsunan, gisulod-sulod kini sa mga Protestant churches sa atong panahon karon mga kaigsunan, pero dili sila ang originated ni ini na maong doktrina or ni ining gitawag maong teaching, kundi mga kaigsunan ingon pa sa history. Klaro kaayo, si Tertullian ang author mga kaigsunan sa Doctrine of the Trinity, author mga kaigsunan sa pagbulag-bulag. Wa bitaw na nga karon di ka matingala nga dunay bulag-bulagon. Nagtuo na siya nga usa ang Dios pero bulagon pa. Nagtuo nga iisa lang ang Dios pero may Ama, may Anak, may Espiritu Santo. Ang atong belief mga kaigsunan sumara sa Biblia mao ni. Wala ta magsupak samahan. Wala ta magsupak mga kaigsunan sa gitawag og Anak or Espiritu Santo. Ang atong pagtuo mga kaigsunan sumara sa Colossians chapter 2 verse 9 and 10 mga kaigsunan. Mao ni ang nakasulat sa balaang nakasulatan. Kung imong basahon mga kaigsunan, for in Him dwelleth all